Usa ka grade 3 pupil nga gingong nalambigit sa pagpangulata sa laing grade 3 pupil sa Iligan City. Mipaklaro nga wala siya miapila pagkulata sa iyang classmate nga nagpabiling kritikal karon sa ospital. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Humana baniog ang istorya sa usa ka grade 3 pupil sa Maria Cristina Falls Elementary School sa Iligan City nga gitabangan og kulata sa grupo sa 5 ka estudyante. Miatubang sa pamunuan sa maong eskwelahan ang usa sa mga bata nga ginatudlong lakip matud pa sa mikulata sa maong biktima. Kauban ng iyang amahan, gisugilon sa grade 3 pupil nga si alias Alexander ang nahitabo. Sumala niya nga siya ang unang giaway sa grupo sa mga batanon. Wala na kuno siya nakabalo sa sunod nga nahitabo. Isumbag mo ko na yung kong sukol. Imadlo ko ko yato sa municipal. Napalaban pero wala sila ng sukol. Nanguli na din sila. Sumala sa Iligan City Police Office nga naglisod sila sa pag-imbestiga sa maong kaso tungod wala matud pay formal nga reklamo nga napasaka sa bisan asang police station sa Iligan City. Usa pa kuno nga nagpalisod kanila ang pagkalambigit sa mga minor de edad sa maong hitabo. Dugang pa nila nga gawas kang alias Alexander adunay laing upat ka mga grade 8 student nga pulos 13 years old ang ilang ginaimbestigahan. Dili gyud nato sila pwede mapailan og sumbong kay because they are 15 years old below, no. So ang atong mabuhat pag matudlo na gyud sila that they are the ones or responsible, we will seek resolution coming from the office of the city prosecutor for madala sila sa bahay pag-asa o balay dangpanan para for their intervention. Sigon sa Iligan City Social Welfare and Development Office nga nagpahigayon na sila og inisyal nga investigasyon. Ginahulat na lang sab kuno nila nga makamata ang bata aron makuhaan nila kini og pahayag. While ongoing pang investigation, please lang stop po nato ang pagtag sa mga names sa mga bata, pag-identify sa mga probable nga mga suspect samtang wala pagyoy kanang katinawan. Sa pagkakaron, ana paghihapon sulod sa intensive care unit sa Northern Mindanao Medical Center ang 9 anyos nga lalaking biktima ug nakitaan na matud pa kini og gamayng improvement sa kahimtang niini. Padayon nga nangayo og hinabang ug pag-ampo ang kabanay sa biktima. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.